sa mga asawa nga gipangkulbaan kay nagduha-duha kung ilang mga bana magdugay pa ba sa ilaha. Mga asawa nga di na mo kumpiyansa kay sa panahon karon ang baga og kiki mo na ipuli sa imuha kay mo lagi na ipanultion nga walay lig-on nga relasyon kung buhi pa og walay mo patay sa mga bigaon. Maunang sa mga asawa nga nakulbaan kung mulahutay ba ilang mga bana o sa ragyod ang sekreto nga akong itug sa inyo ha. Kinahanglang hugot ragyod mo og pamilat para ang inyong mga bana kalaing mga bayi ang ilang mga mata dili mo budlat og kamo dili mo biyaan kay hugot mo og pamilat. Karon para ma-maintain ninyo mga day ang hugot nga pamilat og ang inyong mga bana murag ka jirjiron siging gapangilat ang inyong buhaton para hugot o malipayon ang inyong kaminyon, ang inyong mga pamilat sa tawas nga bato paom-omon 24 oras 7 kaadlaw diretso, walay tang-tang-tang-tang, walay hunad-hunad, bato nga tawas ipaom-om sa bilahan, tan-awon talag sunod semana di ba na mohuot tanan. Og ang imong bana magmalipayon hangtod sa kahangturan. Maonang kung gibiyaan mo sa inyong mga bana o sa ragoy rason ni ana ang inyong mga pamilat pertinang luaga nangawewe og nangagibang og ang uban gipangtay ana gikan sa gold dahimong silver karon inyong pamilat buron sina. Na di maho ng taya. Maunang everyday gamit og steel brush ang mga pamilat, toothbrush og ang kahugot i-maintain perme kay mo action kay nagluag ang inyong mga bana ang ilang mga pagbati mo luag sa diha sa imoa. Mo ang hugot nga relasyon og hugot nga pamilat mao ang atong ipadayon. Ayaw kalimti numero 1 sa baluta para sa huot nga pamilat. Kaya ang huot nga pamilat mooy makapalig-on sa inyong relasyon. Tumana haron sa inyong mga bana kamo palanggaon. Kung di mo motuman inyong mga palopyan akong laitan. Period. Huot nga pamilat.